Sa atong tubag sa Salmo, sa ganito, ang Ginoo hari, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Motuo mo ani, dili? Okay. Unsa may inyong gibasihan sa inyong pagtuo nga ang Ginoo hari gyud, nga halangdon kaayo labaw sa tibuok kalibutan? Sige, papilion mo ron. Musunod sa Ginoo o magtukod og balay nga dako kaayo? Nah, istorya. Pananglitan ingnon karon nga aron makasunod kas Ginoo, ibaligya ng tibuok nimong balay apil ng imong mga kabtangan, ang halin ipalit og slot og raffle ticket. Unya maglakaw na ka nga way ilisan, way sandal, way pagkaon, kay maunay kinabuhi sa Ginoo. Musugot mo, dili? Maunay kinabuhi sa Ginoo. Gani ang nisunod niya, apil na ning atong patron, ang sugo ni Kristo, biyae gid ang tanan. Hastang inyong pangita, mao na kani si San Juan og si Santiago magsuon, apil na sad si Pedro og si Andres magsuon gyapon, gibiyaan nilang ilang pagkamananagat hastang ilang ginikanan. Si San Pedro gibiyaan niya hasta iyang asawa, minyo man na siya. Nya gibiyaan gid ang tanan. Ang ato ganing patron, gibiyaan niya hastang iyang ulo putol, tungod kay nisunod siya sa Ginoo, ang labing halangdon labaw sa tibuok kalibutan. Ngilingay mong tupad, inakanus-aman ka mosunod ana. Pangutan aba, pastilan og mosunod pa lang ana ang tanan nga parishioner nato, online og territorial, tangdalia ka mahurot sa ato dinhing raffle tickets, no, o kaning atong slots. Dali ara ka mahuman sa atong projects, kaning atong bell tower, ang atong bag-ong CR, kana dihang Walk of Apostles, ang atong mga bangko, human tingali dayon niya, eh? No? Pero nganong dili man ta mosunod? Og mosunod pasad ana kaning atong mga government leaders og church leaders dinhi sa Pilipinas, na biyaan gid ang tanang kwarta og kanang gahom nga kalibutanon, nya pilion gid ang pagsunod sa Ginoo kay labaw gid siya sa tanan, halangdon kay siya labaw sa tibuok kalibutan. Pagkahusay kaha sa atong nasod, no? Ninduta kaha puy-an, wa gid unta ning impeachment nga murag way kapuslanan, impeachment nga nagdugang lang pagpaunlod sa atong ekonomiya. Way lami, gilamian mo sa impeachment. Nay, ika-13 na kaadlaw. Unya adtong ika-11 kaadlaw, gikwenta ang ilang gasto sa diha lang na sa Senado. Pagsugod sa impeachment, ay na lang tog i-appeal dito sa Congress, basig mas dako pa tog gasto kay daghan-daghan to sila dito. 11 days, 300 million na ang ilang gasto. Pila man day ang ilang adlaw? 11 days, 300 million. Katawanan kayo, ako gining gi-highlight ang 11 kay ang ilang original accusation ni BP Sara nga gigasto kuno niya ang iyang confidential fund 125 million in 11 days. How can you spend 125 million in 11 days kuno? Nya karon sila 11 days pa lang 300 million ang gispend, pakauwaw mo diha. How can you spend 11 o 300 million in 11 days? Samtang ang atong mga Pilipinos Way mga pagkaon, daghan kayong way pagkaon, daghan kayong wa kapa-eskwela, daghan kayong way ikapalit og tambal, daghan kaayo ang way balay, daghan kaayo ang wa nay trabaho, and you are spending 300 million in 11 days accusing the Vice Presidente nga inyo yung ipa-impeach kay ni-spend siya og 125 million confidential fund in 11 days. Da, hilom lagi mo. Hey, tubaga na, mga congressmen. Inyo man yung gi-impeach si Vice Presidente, kamong 255 congressmen nga nagsigig tulisok sa Vice Presidente nga ni-spend og 125 million pesos na confidential fund in 11 days. Mo nang inyong gidudahan. Nganong ni-spend man sad mo 300 million in 11 days? Pero di biya ko mutuo nga 300 million ra na. Maura na siya ang official. Daghan kay ng unofficial diha nga inyong gi-spend in 11 days. Mao na unsa man diay ning pagkausab sa naong ni Hesus. Mao na ang naong sa kamatuoran, the face of truth. Ang kamatuoran kahayag gyud na, ang bakak kangitngit. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna tinuod gyud kaha nga wa kay kwartang ikapalit og raffle ticket. Ingna na tinuod gyud kaha nga wa kay kwarta nga ikapalit og slot og raffle ticket karong adlaw. Tinuod gyud kaha. Ha? Tubag. Di ba ingna dili o tinuod? Tinuod o dili? Tinuod gyud nga wa kay 200 pesos karon? Aw. Awa. Awang mga bakakon. Wa gyud mo smile. Mao na ang tao nga nagpuyo sa kamatuoran hayag og naong. Ang taong mga bakakon ngitngit og naong. Sige, tanaw-tanaw mo sa impeachment. Kinsa may mas ngitngit og naong or arang-arang attractive og naong, ang defense team o ang prosecutors? Eh, tanawan ninyo. Mag-gauge na ninyo. Sa naong pa lang nila daan, ana, makita. Kinsa maroy hayag og naong, ang nagpa-impeach o ang gipa-impeach? Kinsa may attractive nilag naong, ang gipapriso o ang nagpapriso? Tanaw bitaw ko sa naong ni Jinggoy, ni naman gipost man na niya Jinggoy, Marcolita, si sa to Defensor Santiago og ang naong ni BP Sara niya gibutangan dig caption sa ubos, bantay lang mo inighuman sa 2028. Lintik lang ang walang ganti. Oh, inana ba? So, og kanira bang mga tawhana, maora bang nag-una sa attraction? Sige man ang survey-survey karon. Bisag kada semana gasigi silag daot sa Vice Presidente, pero inigkuha sa kunay na survey-survey. Siya, si Leni Robredo, Rapi Tulfo, kitsa pa uban, Bongo, si Romualdez, unya si Hontiveros, na mura bag doon na ba'y posible nga managan pagka, kitsa pa to, managan pagka presidente ba, 2028. Oy, patilayo. Abisag tipunon patong tanan, ilang nakuha, dili katupong sa nakuha nga percentage ni BP Sara, nga siya man untay gisigihag daot, siya man untay gisigihag akyos, siya man untay gisigihan og lotos, siya man tay gikuhaag budget. Ang iya man tang papa mo'y giakyos og crime against humanity nga tuag gahigda pa intawon sa prisuhan sa The Hague. Nabidsor ra ba kuno? Mahintag naayo na to ron. Nagkabidsor na. Kuan kayo ba? Unya ang ICC Ipa-close na sad sa Amerika. Unya ang atong nasod nga gasigi og kunuhay tahod sa Amerika, gipapriso ang atong former president sa prisuhan nga ipa-close na sa Amerika kay way kapuslanan, gitawag pa gyud og illegal sa to, illegal organization. Unsa pa to ilang gitawag ana? International Illegal Association ba to? Organization para sa Amerika. Kay giatake man sad ang Amerika, giatake ang Israel. Wa man ang maghiusa ang Amerika, ang na, Russia ug ang China. Wa na sila maghiusa, eh. Nagubat ko na sila dito sa Ukraine, Amerika versus niapil kong Amerika dito. Pero karon nagkahiusa kuno ang Amerika, ang Russia ug ang China nga mga leaders against ICC. Sa ato pa, kinsa may buangon ani? ICC o Amerika, China o ang Russia? In this particular kaso ba? Kinsa may mga tinuod nga buangon? Ang ICC nga mga kaning judges diha nga gagikan sa lain-laing mga nasod, ang ilang presidente murag Japanese nga judge. Unya ilang pailag kaso ang presidente sa Israel, sa Russia, ambot og ang China ila ba sa gipailag kaso. Nya ila rong gipriso ang ato ditong presidente, former president. Unsa may nahitabo? Ang gipapriso nga si President Rodrigo Duterte mao'y sikat kay karon. Sigihag adtos mga tao, mag-birthday, mag-program ang mga tao dito sa gawas sa ICC, wa na makita sa taga ICC. Nya sila gisigihag daot sa tibuok kalibutan, labi na sa mga dagkong tao. Unsa may lungtad niini, mga igsoon? Sama sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pedro, saksi mi sa iyang pagkahalangdon si Jesus. Nga matod pa ni San Pedro, angay kini nga inyong tagdon pag-ayo kay kini sama man sa suga nga nagdanag diha sa kangitngit. Ug unsa may tagdon? Nga si Jesus maoy model aron makabot ang kalipay og tinuod nga kabulahanan. Ug unsa may kinabuhi ni Jesus? Unsa may kinabuhi niya? Una, kanigyong pagsigig ampo. Muna moingon ko nyo kanang triple A, mao ginay summary sa kinabuhi ni Jesus nga para nako maningkamot gyud kog sunod, pero di gid noon perfect, mga 1% siguro. Ampo muna, nangadto sila sa bukid kay nagampo, og sa pagampo nila didto nausab ang iyang naong. Kana bitang tao nga magsigig ampo, mausab gyud ang batasan. Na ako'y kailang sugarol kaayog manok, pero pag sige na niyag ampo, gibiyaan niya ang iyang sugal sa manok. Wa na gyud kuno siya manugal hangtod karon. Kauban na namo sa COVID. Naasan mi mga kaubas COVID kaning among Center of Very Insightful Dinner Group nga magsige silag away hapit kada adlaw ba, nag-asawa, sigig away, pero sa sige na nilang ampo, ning kamot sila nga magdungan gid silag ampo. Karon pugso na kuno nila ilang kaugalingon para mag-away lang gid sila kay gimingaw na kuno sila atong ilang away. Grabe kay nang ampo eh, makausab na. Naa say ginikanan, sigig pangasaba sa mga anak, kay mga anak ko do, tapulan kayo, sige yaw-yaw, sige yaw-yaw. Pero sa sige na niyang ampo, karon, pagka inatiman kay niyang mga anak, bisan pa og maumaor gyapoy batasan, ang resulta, ang mga anak sad nangausab. Mauna hinuoy mo atiman sa mga ginikanan nga wa na nila sugua. Nausab, ampo. Ikaduha, kanigyong alagad. Sige ra gyud alagad ay gyud panugo. Nay asawa nga sigig away sa bana hantod ang bana nilayas. Nya paglaya sa bana, ning text nako, nihilak kay wa na kuno diay ang bana nako, sigihan man sa nimo gaway. Sige siya hilak. Hangtod ni balik ang iyang bana. Karon, text siya nako, "Pader, ang saya, saya." Kapuntos tingali mo tong saya. Pero bunga sa iyang pag-antos og karon nakadesisyon siya nga iyang alagaran mo na alagad mo na kamong tanang nangalagad dinhi sa simbahan, bunga sa inyong pagkamaampuon kay sige mog paminaw sa akong wali, labi na mo mga online parishioners, sige mog paminaw sa akong wali nya nangalagad mo dinhi sa atong simbahan pinaagi pagpalit aning raffle ticket og slots. Congratulations, mga usab yun ang inyong kinabuhi. Anong wa man mo mutingog diya? Agree, disagree? Oh, pakpaka na to silang tanan. Salamat. Atanawa, di ba jutay pa kay taghalin sa atong slot? 220 pa ang atong slots nga halin. Karon untang buwana kay naman tay gastuhanan sa PYD, nagkinahanglan tag labing minus mga 5,000 unta ka slots, labing minus. Nya 220 pa in town atong slot. Unsa may atong gastoon karon sa PYD? Hala, paspasinan ni ninyo ha. Karon ra baning August 21 to 23. Panikad ng ato mga youth, busy na kay sila karon, practice, hanay sila mga buluhaton. Unya wa day tay ikagasto. Ang ato sang raffle ticket, 662 pa ang atong halin. Nya karon ning December 8 nato i-raffles, nagtarget tag 190,000 ka tickets. Nya 662 pa. Nganong hinay man kay ni? Kay wa na mo nangalagad. Na ha? Ingka, "Pader, lisod sa kay pader, uy, magsige tag pangalagad unya wa na hinuntay bugas," ug mao na ni ang ikatulong e antos. Si Jesus nag-antos hangtod sa kamatayon, ug kanang pag-antos, mga igsoon, mao ginay makapasikat ug makapanindot sa atong kinabuhi. Kinsa maroy nag-antos, ang gipa-impeach o ang nagpa-impeach? Ang gipa-impeach. Kinsa may mas gihigugmas mga tao? Ang gipa-impeach. Kinsa maroy nag-antos, ang gipapriso o ang nagpapriso nilang Marcoleta, Jinggoy og ni Defensor? Sila mo inisikat karon ang gipapriso, mo'y pinangga sa mga tao. Ang nagpapriso, wa na. Luod na kaignahong tanaw. Wa na'y mutagad gani. Kinsa maroy nag-antos, ang gikuhaan sa kwarta nga trilyon-trilyon o ang nanguha sa trilyon, kanang nangawat sa trilyon? Kinsa may nag-antos? Ang gikuhaan, kita katawhan. Mao na kining atong pag-antos karon, wa na tay mga classrooms nga tarong, daghan kayong kuwang, unya wa na tay mga paratambal sa public hospitals, awan bisa, generally speaking, atong flood control, sige na lang flood, wa na'y control, muuwan lag 30 minutes nga kusog, wa na, flood na. Ato lang ning antuson. Pero antuson sad nato ang pagpili unya, duol naman lang 2028, antuson pud nato ang pagpili og mga bag-ong leaders nga tarong, kanang kamaong moampo, moalagad og moantos. Kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, manghatag dayog mga project panahos eleksyon, di na nato butaran. Kanang mamutang sa ilang mga naong og sa ilangan anang mga project-project sa gobyerno kunuhay nga ilang gipasiugdahan, ayaw na nagbutari, mga buango na. Mauna ni ron ang resulta sa sige natong patronize nila. Kanang palinyahon dayon ang mga pobre, labi na gyud ang senior citizen, palinyahon dayon no, kanang panahon na sa eleksyon, mag-angat ng eleksyon. Next year, nananay man naglinya, daghan na kay nang mo-offer next year. Ayaw na mo linya didto. Ayaw tungaha, bahalag langaw na sila. Kanang ilang giandam nga mga kwarta, ipasud na sa ilang bulsa, ipabaw na sa ilang kaalautan. Dili na na makaluwas nato ang kwarta. Bisag kanang malita-malita nga kwarta. Kamong nakadawat ni ana, panganda mo sa dakong kaalautan nga inyo unyang paga dawaton. Alaot gyud mo. Kasakit ang inyong bation. Pero kamong na nag-antos, kitang na nag-antos, congratulations. Kay naa tay mapaabot nga kabuluhanan. Pero puy-a nato ang kamatuoran, dili ang bakak, aron hayag tag nawong. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna musugod na kog hatag sa tanan nga akong gisaligan. Sige na. Hatag sa tanan akong gisaligan. Sunod buwan humana ning atong project. Di ba?